Alang sa mga manguliay, silang nagkadiyang nga probinsya karong nga Semana Santa, atong sayron kung doon na ba'y biyahe sa bus, sugod, ugma, pinagi sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek walay angay ikabalaka ang mga manguliay kay dunay biyahe ang mga dagkong bus company padulong sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao sa tibuok Semana Santa. Nagsing-abot na ang mga pasaherong manguli sa ilang tagsa-tagsa ka probinsya sa Davao City Overland Transport Terminal karong Semana Santa. Sama na lamang ni ining si Gina nga uban ang iyang tibuok banay nga muuli sa Matalam, Cotabato Province. Dili para sa dati nga maginilugan ang pasahero. Matud sa dikot, walay angay ikabalaka ang mga mubiyahe kay dunay biyahe ang mga dagkong bus company sa Huwebes ug Biyernes Santo. Sa biyaheng norte sa Mindanao Star Bus Transport Incorporated, 7 p.m. ang last trip sa Davao Kidapawan, 8 p.m. ang sa Davao Jansan ug 2 p.m. ang last trip sa Davao Cotabato. Sa biyaheng south sa Bachelor Express Incorporated, 6 p.m. ang last trip sa Davao Butuan, 6 p.m. ang Davao Tagum ug 3 p.m. ang Davao Mati. Sa Sabado de Gloria, balik normal na ang biyahe kung asa sagad sa mga ruta magsugod og biyahe sa alas 4 sa kadlawon hangtod na sa alas 9 sa gabii. Ang ato ang mga big bus companies nato is according to the magbiyahe gihapon sila sa Thursday o sa Friday. But ang mahitabo daw ana ang interval is medyo madugay-dugay, no, kay magdepende sila sa kadaghanon sa mga pasahero. Apan wala gihapoy biyahe ang mga pampasaherong van sukad pa sa pagsugod sa lockdown. Busa kining van terminal gawa sa usa ka mall sa Ecoland, Davao City. Gihimo na nga parking area sa mga pribadong sakyanan. Dako jud kabuguhan kay ngano. Sa una asang asadyong daghan dirig mga pasero karon wala jud asang mingawa. Tek bisan pa man og dunay biyahe ang mga bus, panawagan gihapon sa mga otoridad nga magstay at home na lang karong long weekend. Tek. Daghang salamat, Argel Relator.